The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, the Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Sa katapusan, mga igsuon, iampo nga ang mensahe sa Ginoo mukaylap dayon og pasidunggan sama sa nahitabo diha kaninyo. Iampo usab nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis og daotang tao, kay dili man ang tanan may pagtuo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Aniyan usab sa kahanginan, of course, dinhigyapon sa RMN Dipolog. DXDR 981 AM. Usab sa FM 94.1. Sanglit, high-tech naman kayo atong panahon, buot ipasabot, makita usab ug madungog sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Okay, ang atong pizza karon, pizza 29 sa bulan sa Enero tuig 2017. Okay, maayong adlaw sa Ginoo.
Kini ang inyong higala sumong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Mao gyapon makikuban kaninyo kauban sa atong mga higala, no, mga igsuon sa technical side. Dani luod og Expedito, no? Tax Ilumba. Okay. Atong gibasa, no, pag-una ang, no, diretso dayon ta. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica, no, sa ikaduhang Tesalonica Kapitulo 3, versikulo 1. Sa dili pa daytood, malimot unya kog pahibalo. Unyang hapon, diri gyapon sumaong istasyon sa sangka sa katarungan, puhon, mo apil gihapon ta, atong ipahibalo nga aduna tay na sabutan, taliwala sa atong igsuon pod nga anaa sa Seventh-day Adventist version, no? So pagtuo. Dili lang nakuhingan lang, no? Pero kailan na mo niya. Nagkasabot mi nga mag-inigsuon o hinigalaay na usab mi o kanang gitawag na tog discussion o debate, no? Friendly debate namo. Unya mga alauna, no? Kay alauna man ang sangka sa katarungan program, no, diri sa RMN Dipolog. Mag-dialogue na pud mi sa tema pamatud-an nga ang Iglesia o Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo, no? Nya kining ubos ninyong higala, no, si Veritas, no, maoy mo dala sa affirmative side o ang mubarog sa negative side ang atong higala sa Seventh-day Adventist. So paminaw mo niya, no? Okay. Mga alauna taman alas 12:30 siguro, no? Kung maupaghapon ang oras. So paminaw mo niya aron madungog ninyo ang pika side, no? Sa side nato sa pagtuong Katoliko unsa atong mga gibasihan ngano nga nagtuo ta nga ang tinuod nga iglesia ni Kristo o tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo kini ra pong Katoliko, no? Base sa ato nang nakatunan og siguro uban ninyo kahibalo na sa atong baruganan pero katong wa pa kahibalo paminaw mo niya, no, mga alauna to 2:30, no? Kung kana buhon, no? Kung madayon walay kabilinggan o itugod sa Dios nga madayon namong debate inigsuon sa atong higala sa Seventh-day Adventist. So atangin ninyo niya, no? Okay karon dirita sa atong idalit kaninyo, no, nga katinawan kahayag sa pagtuong Katoliko ngano man nga atong gibasa karon pag-una kining sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica niadto ka ikaduhang Tesalonica 3 versikulo 1, no? Sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica pero dili ang mensahe ani dili lang para sa ilang panahon kundi mahimong mensahe usab nato ni sa atong panahon karon. Kay basig mo ingon ng uban, Veritas nganong imo man ang hisgutan nga suwat man na ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica, suwat ay labot ana. No, okay. Mahimong dunay mensahe si Pablo nga exclusive ra nga para ra gyud sa Tesalonica pero dili manggod tanang mensahe niya sa iyang sulat sa mga dapit sa mas Tesalonica dili manggod kay ang maong mensahe tanan para ra nila kundi naman po mensahe nga kita gyud apil. Okay, ang mga pagtulunan nga divine, mga pagtulunan sa Dios nga kinahanglang sundon nato dili man kay para ra pud nila kundi apil man pud ta kay ang tinuhuan ni Kristo lagi pang universal man, pang tibuok kalibutan, pang tibuok katawhan. Dili pareha sa daang kasabutan nga ang revelation
unang padayag sa Dios, murag makaingon ta nga oy para raman sa mga Hudyo, no? Unang bitaw maingon ta nga dili pang universal ang unang ang unang ang kundili kadto unang ang lang to. Okay, sa gipaabot mahimo mang paras tanan mo na paras tanan o sa to pa universal o Catholic, no, sa termino nga gigamit ni Obispo Ignacio, pang tanan throughout all sa in English. Naday ko'y na dumduman nga kinahanglan po nato tinawan kay naa man ko'y teksto das Biblia, particularmente sa Book of Hebrews nga naay mga pulong diha nga kung masinayop nato pagsabot, murag makaingon ta nga undangan na day nato ning Kristyanismo kay naay pamulong diha nga pakalimtan na kuno, undangan na kuno tong tuluhuan mahitungod ni Kristo. Okay, muna nga naay tinuhuan karon moingon nga dili na ng Kristyanismo, ari mo namo kay kining amo namo ay kinahanglan. Okay, well, ang maong tudling igo ra to ga say pod sa kanang tuluhuan mahitungod ni Kristo nga pabiyaan. Naamang goy mga negatibo o dili na mao nga tuluhuan mahitungod ni Kristo. Ibutang talang katong mga tuluhuan ba ni adto nga magunahon na ang mga tao nga mao ni ang pagtuo ni Kristo, pero actually dili na to mao. Okay, parehas for example na may magunahon na nga sa tuluhuan ni Kristo ibawal pagyapon tong kanang mga hintil. Kay na may gato kay mayon gay Biblia, mayon tag Kristyanismo Biblia, yan na mong gus Biblia ng kanang gibawal lang makighugoy-hugoy ta sa mga hintil. Pero actually sa daan na nga covenant nga gibawalan sila nga makighugoy-hugoy sa mga hintil. Pero mao na may nagtuog og ngayon nga dunay mga practices, dunay tuo-tuo, dito dili pud tugay tuo-tuo kay mo gyud lang pagtuo sa una nga ingon ana mo nang ilang ipatuo nga mao ni tuluhuan ni Kristo, no. O kadtong mga tuluhuan ba nga mahitungod ni Kristo nga kinaraan Hudeyo nga pagsabot nga dili na mao ang pagsabot karon nga tinuod jud nga Kristohanon, mo to'y pabiyaan. Kadtong dili mao o dili tinuod nga baruganang Kristiyano mahitungod ni Kristo, mo to'y pabiyaan. Pero ang tuluhuan ni Kristo diri sa bag-ong kasabutan dili ni pabiyaan kay kung atong basahon ang Hebro sa gyapon 1:1 ngadto sa 2, sa karaan ng Diyos nakig-istorya pinagi sa mga propeta, pero sa bag-ong covenant no gipasabot ato lang giparaphrase, sa bag-ong kasabutan pinaagi na ni Kristo. Mao na nga mag-Kristiyano ta. So tuluhuan ni Kristong tinuod mo nay ipadayon og atong puy-an dili pabiyaan. Katong zayopra o katong dili mao nga pangunahuna mahitungod ni Kristo sa bag-ong kasabutan mo to'y pabiyaan. Prasa ng tradisyon, nahimong tradisyon man na sa mga Hudeo, ambot og tanan ba po sila, basta mao ginagisaway man gina ni Kristo kanang tradisyon gani nga sa ilang mga katiguangan sa Hudeo ni adto nga mo balibad sila og tabang sa ilang ginikanan usa may hinungdan tungod kay mo alibay sila nga kining among ihatag, amo maning ihatag sa templo sa ato pa sa Dios, amo maning ihatag sa Dios diha sa iyang templo. So dili na mi obligado mutabang sa among ginikanan. Kana nahimo nang tradisyon, no? Basta haragon ninyo nang kanagaling gisaway ni Kristo nga tradisyon. Kining mga higsuon natong nahimuwag pasaylo ako, magpataka lang ba og bugnet o mga teksto nga out of context na hangtod kitang Katoliko ato mga tradisyon birahan o gapil nga dili man na mao ang tradisyon nga gisaway nga gidili ni Kristo. Ayo na to in context. Unsa nang mga tradisyon nga gisaway ni Kristo? Dili taw na tradisyon Katoliko mga tradisyon na sa mga Hudiyo karaan ni adto nga biyaan to kay dili to mao. Dili ito tinuod nga baruganang Kristohanon.
honor your father and mother ko na magaynas divine law. Anya mo sakto na ina nga murason nga muhatag lang ka sa templo, muhatag lang ka simbahan niya, dili ka mantigong muhatag sa imong ginikanan nga kinahanglan sa imong tabang. No, hatag ka simbahan, hatag po ka sa imong ginikanan. Obligado na nimo, of course, sa imo ra pong kaya, sa imo ra pong mahimo, alang-alang muhatag ka atong dili nimo mahatag, dili mo mahimo. Okay. So, makahimo ka og tabang sa imong ginikanan nga nagkinahanglan tabang-tabang gyud ka. Kay honor your father and mother. Sa ano yung pag-honor nga di mangay ka mantigo maluoy, di mangalay ka mantigo mahigog mas imong ginikanan. Muna usa sa example nga ipasabot nga tradisyon sa mga Hudiyong gisaway ni Kristo. Dili nang nahimong tradisyon na to nga mamalandong ta sa Santos nga rosaryo. Wa pa man po'y rosaryo panahon ni Kristo. Although kanang naa sa atong rosaryo, doon na tayo mga bersikulong gigamit sa Biblia. Kay kanang atong rosaryo, ang atong gipamalandungan diha, kanaraman po na sa Biblia. O nang biblical gihapon na atong rosaryo. Manggali diha sa rosaryo ng pag-ampo nga gitudlo sa atong Ginoo. Kanang the Lord's Prayer. Kanabang may untag, amahan na mo na kasalangit, pagdaigo ni mga ngalan, matuman na yung pagbuti ni Siya. Tudlo mo na ni Kristo, di ba? Nasa Matthew 6. Kaya pong giingon nilang gidili nga balik-balik sa mga pag-ampo. Kaya naman ang mga vain repetitions. Kaya mga pagbalik-balik nga kawang, mo na gidili. Pinagano man na. Pero kung pagbalik-balik sa mga pulong nga, kaya bang mag-meditate ta, pero pahinumdum lang po ni sa mga Katoliko po. Kaya na yung mga Katoliko mag-ampuan ng rosaryo nga, paspas kayo nga tanan ba, dili mag-meditate. Na ako moingon jud ko mahimo gyud ang vain repetition. Munang bantay mo kay mahimo gyud mong pagano ana o kita no kung magampo galit ag rosaryo den paspas den dili na to i-meditate. Ning paspas la na ba? Basta lang ba kuan pinagano na mo na nga tagaan na tug rason ng mga dili Katoliko nga musaway nato kay mahimo man gyud ang kawang. Kay ang gidili diha nga balik-balik kana mang bang sana-unsa man ang kawang ben. Kanang halalang sige lagyaw-yaw diha dili nimo i-meditate. Hinay ragot pag hinay lang ba. Pero kung manaway manggali po ning mga dili Katoliko, ayo pud itanan. Iyo ilahap kay dili tanan Katoliko magampuan ng rosaryo nga paspas gyud nga dili nga kanang dili mag-meditate. Taghang kong nahibaw-an pud nga mga Katoliko nga sakto gyud ang speed unya malandong yun. Tagaan mo na akong example, peace be upon him. Usa ka madre, si Mother Angelica, kanang founder sa atong EWTN, no? Bago-bago ra gyud to siya taon namatay, no? Peace be upon him. Dili him, ay her. Wrong grammar. Okay, peace be upon her. Okay, siya founder, kita ko magrosaryo siya, pasti lang sakto gyud ang speed dayon, very malandong gyud. Kawang day na. kanang dili man na necessarily nga balik-balik nga kawang dayon. Kay pagkadagang balik-balik mga pulong das Biblia nga dili kawang, sample. Basa ra gud mo og Salmo 136. Dili lang nako basahon kay malangan gyud ko. Langan gyud ko basahon po na nako. Kamo na basahan ninyo Salmo 136. Di ba litania gyud na? Litania na. Balik-balik, tubag-tubag, maurang pulong, balik-balik. Basahon ako, dili na kamo na. Ako naman nang nabasa sa miyagi dito. Kana, balik-balik man na niya. Kawang di ay, kay balik-balik. Dili tanang balik-balik sa mga pulong kawang. Bisan pa manggali ng dili memorize. Bisan pag dili memorize imong prayer, kanang imo ra ba, mahimo gyapon ng vain o kawang kung magampo ka nga na bisag dili memorize unya basta lang ba dili nimo kinasing-kasing nga gilitok kinahanglan pa yung magampo anang bisan pag dili balik-balik nga mga pulong ang imong pag-ampo basta mura lang kag gayaw-yaw lang diha ba nga dili gyud kinasing-kasing wala ka ga-meditate vain gihapon na. So dili lang kay mahimong kawang kanang magbalik-balik ka sa mga pulong. Bisan pag dili balik-balikon ng imong pulong, dias pag-ampo, basta lang, dili ka mag-meditate.
bain gihapon na. Bain gihapon nga pagampo. So patas ra gihapon. So kamong mga Katolik, dili Katoliko nga magampo nga dili balik-balik inyong mga pulong. Dili mo kasigurado nga dili na makawang. Kung basta ra mo lituk ana, dili kinasing-kasing, kawang gihapon na. Mao na gihapon kaming mga Katoliko magampo mi aning rosaryo, balik-balik sa mga pulong niya, paspas kay nga tanan, unya dili i-meditate, mo angkon may kawang na, mo nay pinagano o gundangan na, pero dili na to lahapon. Oy kay daghan ba bugong mga Katoliko nakit-an magampo anang Santos nga rosaryo nga kuan gyud. Kuan gyud ko mura ko gibayaw sa langit ba. Yan naman. Tayo sayo nang kakana ang rosaryo godog ayuhon lang yun nato na pagbalik-balik. Lawa, misteryo sa kalipay. Unsa man ang misteryo sa kalipay? Pamalandong sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Timan dili biya ta maluwas kitang mga tao, kitang mga Kristohanon kung wala mataho ang atong Ginoong Hesukristo. Timan na. Unya, dili lang kay kuan pod kanang pagkatao. Kay kinahanglan mangyud pod siya masakit kay ang iyang kasakitan kamatayon ikinahanglan man po na kay kinahanglan man tubson ta pinagi sa iyang kamatayon mo na nga mamalandong puta og misteryo sa kasakit. O so na mamalandong ta sa misteryo sa kalipay kanang pagkatao ni Kristo, mamalandong ta sa misteryo sa kasakit kamatayon ni Kristo, mamalandong pud ta sa unsa man kanang himaya o unsa man resurrection of Jesus Christ. Kay kung kuan ra pod pagkatao ra pod den kamatayon ra pod ako lang pa na. Kay kung wa pa pod nabanhaw si Kristo, akawang ang atong pagtuo. Ingon man ang Pablo, di ba? Sa unang Korinto. Mao na nga pagkanindot kay balik-balik kung i-meditate ana. Oh, mysterious kalipay. Isa pa, kasakit dayon himaya. Usa may dautan ana kung mag-meditate ta. Muna nga, pasiluon ron ta ning mga igsuon na itong dili Katolikong magpatakag sa way, oy. Unya, gani, kay nindot man yun ang mamalandong, agipunan pa yun na ni Pope John Paul Disikan. Ya, mingon na ba sila agipunan, veritas, upak na niya, pinadayag, 22, 18, 19, nga kanang magpuno, kasukan si Ginoo, silutan. Depende, unsay ipunan niyang gidili, bawal, pero dili tanang butang oy gidid-an tas pagpuno, pagdagdag. Understanding the Bible in context. Unsa man ang giingon ni Juan diya sa pinadayag 22, 18, 19 nga dili dugangan. Hasta ba atong kwartas bangko dili pwede dugangan? Hasta bang balaod sa atong gobyerno dili pwede dugangan? Sigmayo kay wala sa Biblia. Hasta ba ang atong mga ecclesiastical law dili pwedeng dugangan? Kay giingon diya sa pinadayag 22, 18, 19 nga dili dugangan? No! Yan naman. Roma 13:1 patahod ang gobyerno, but pasabot pwede pod makahimog mga bag-ong balaod ang gobyerno. Basta dili lang lapason po ng balaod sa Dios. No? Bisan manggali mga iglesia ni Kristo naman sila yung mga disciplinary rules nga wala sa Biblia. Ato padagdag po na. Katoliko, kanang kanon lo. Oh, na ay kanon los Katoliko nga wala sa Biblia. Sample, kanang celibacy. Sa Biblia, optional. Pero sa canon law, gihimong requirement ng celibacy. Manggaling na saipan pagsabot na sa mga iglesia ni Kristo nga pagtulunan kuno na si Yahwa. Kana mga pare ba nga gidid-an sa pagminyo, dili na pagtulunan si Yahwa. Uy, kay kanang pagtulunan si Yahwa sa pagdili sa pagminyo, gibawal ang pagminyo kay sayop ang kaminyoon. Dautan ko no. Mo na mga pagtulunan sa mga Gnostics ni adto nga mo na gipasabot ni San Pablo, pagtulunan si Yahwa, gagdili sila sa pagminyo kay dautan ko ng pagminyo. Mga Gnostics, basa mo history. Oh? Oh, basta rason gali nga gidid-an tas pagminyo kay sayop ng kaminyoon pagtulunan si Yahwa. Pero kanang pagdili sa pagminyo nga for the kingdom of God, ang hinungdan for the kingdom of God nga dili ba ta magminyo para makapokus ra gyud ta sa trabaho di sa simbahan. Okay, dako bin ang pamilya sa simbahan kung mualagad ta sa pamilya natong gamay, family nga pamilya, o maayo man, pero mas great nga mualagad ka sa pamilyang dako kanang simbahan. Mo bitaw niingon si Pablo diya sa
1 Corinto 7 nga maayo mang minyo. 1 Corinto 7:37 taman 39, di ba ningon si Pablo nga maayo mang minyo. Pero kung malagad kas Ginoo, mas maayo yung dili minyo. Mo sakto na mga pare na to ron. Kung maayo ng mga pastor kay ingos Biblia, maayo ng minyo, mas maayo ato mga pari. Basahan ko ninyo ng Biblia, 1 Corinto 7:37, 38, 39, maayo ang minyo, pero mas maayo ang dili pag minyo. Kung walagad kas Ginoo, ano man sayunan ka ang imong katungod nga malipay ka nga na kay asawa? Imo nang gihikling para ra gyud sa Ginoo, nga murag imong gihulog nga kita ra minyo Ginoo. Diha ko makigiusa nimo. Great! Una nga gihimo ng requirement sa canon law sa kuan ra po noon sa Latin Rite, dili sa Eastern, kay ang Eastern Rite gitugtan man nilang pare minyo. Ibalo mo na. Okay. Sa Latin Rite ra gidili na anya kitang Pilipina sakop man das Latin Rite. Mo na nga requirement syllabus na to, pero ang rason dili tungod kay sayop ang kaminyoon. Ina. Gani pagtulunan man na ni Kristo ng dili pagminyo tungod sa kingharian sa langit, asam basa. Pagtulunan mahitungod sa disiplina, dili doktrina. Kay pataka ra man ng mga eksuna tuuban doktrina kuno ng kuan kanang syllabus dili magminyo ang pare, dili na doktrina oy. Basa gon mo pagtulunan Katoliko. Kay kanang mga pagtulunan Katoliko gi-classify na ay doctrine na apoy disciplinary. Oo. Lain ng doctrine og discipline. Pagtulunan gihapon mahitungos disiplina. Kana laging Mateo 19:12. Pagtulunan ni Kristo mahitungos disiplina na. Kay dili man gyud na sa doctrine nga mahimong tanan gyud nga mo observe ana. Kay ningon si Kristo dia, ang makahimo ana pahimo padawata. Nya katong pagtulunan si Hawa para tustanan dili lang kay pari. Di lang kay laki gididan, bahig lalaki gididan sa pagminyo. Mao na pagtulunan si Hawa kay sayop ko noong kaminyoon. Pero ang pagdili sa pagminyo for the kingdom of God, dili na pagtulunan si Hawa. Pagtulunan na ni Kristo mahitungod sa disiplina na sa Mateo 19:12. Okay, hope nga na sabtan ninyo mga tinahod nga tigpaminaw, no? Sa panahon sa mga apostol, kanang pagdili sa mga pari o pagdili sa mga paris pagminyo, wala pa na, kay wala pa man na gi-canon. Panahon nila optional mo nang dunay pari minyo, bisan pang una Santo Papa minyo si Pedro. Dayon sa akong nahibaw-an sa history na ay mga 29 o 30, mga 29 to 30 popes minyo gikan ni Pedro. Pero sa dihang gihimo ng requirement na sa Latin Rite ng celibacy, mo nang gidid-an ato mga pare pag minyo. Sa Latin Rite ra po dili sa Eastern, kay sa Eastern pwede raman minyo ang pare. Kay disciplinary rules raman na. Then dili po sa tanan. Kay kadto rang makahimo. Na kung gusto gyud ka magminyo ang pare kas Katoliko, ato na lang dito sa Eastern Rite. Kay diri sa Latin Rite kuan man gibaw man gyud og silibas bahaw man na. Dili di gyud ka kahimo. Okay, so mao na mga tinahod nga mga tigpaminaw. Kuha ninyo. Asa na ba kuha to? Nga katong gibiyaan ako. Kaya lang mawala ko ba? Asan ako? Tagala man ako example. Guys, got teta atog tradisyon nga dili tanang tradisyon gidili, no? Katong pagdagdag di ay dagdag bawas, no? Na ay dagdag bawas nga bawal. Plus anang dagdag bawas na to sa eleksyon, bawal na kay limbong man na. Pero dili tanang dagdag bawas bawal. Sama anang punan na to atong mga disciplinary rules depende sa panahon. Bisan Iglesia ni Kristo na sila disciplinary rules nga wala sa Biblia. Kana dahil sa akong nahibawan ng butog na apa ba na ron, no? Ang Iglesia ni Kristo na sila disciplinary rules nga dagdag nga wala sa Biblia. Sample nga kanang ilang mag-eskwela sa pagkaministro gidid-an sa pag-uyab-uyab o pagminyo. Kay kanang pagminyo alang sa mag-eskwela sa pagkaministro inig kahuman na
og maministro na, ambot, correct me, pwede ko masayop ani kay basig iusub na or nasayop ba ko sa akong nakatunan, no? Hinoon, dili ni doktrina, sa kasayuran lang ni. Mahimong masayop ko sa kasayuran, no? Kay basig dili mao akong nadungog. Pero sa ako lang yung nadunggan o nahibawan, mao na, no? Matawag hapon ni siyang hirsi kay dungog-dungog raman, pero naong ko yung gipangutana gud pod nga tinuod. Pero kung masayop manggaling ko ani, mga ko pasaylo sa ato mga igsoong iglesia ni Kristo, no? I stand corrected kung nasayop ko ani, no? Kung na-correct ra pod, akong isulti, no? Okay, mao na nga ang iglesia ni Kristo naa sila disciplinary rules nga gibawalan sa kanang mag-eskwela pagka-ministro og abot og uyab-uyab bawal ba, no? O kanang minyo ra ba gyud. So kung kanang duha gyud, kanang pag-uyab-uyab og minyo gibawal na sa eskwela sa pagka-ministro kay siguro kasabot ra po ko tingali sa ilang rason para magka-focus gyud og tuon sa ministerial. Oh, dayon unya na kanang mga butanga unya na inig ministro na. Ana, pero pangutana na ba nas Biblia? Wala. Pero mahiman pud ang tumong, di ba? Muna example nga, taron. Kung tanang mga butang dili ta makadagdag bawas. Ngano nga ang iglesia ni Kristo gapuno mas lag disciplinary rule nga inana. O dili tanang butang dili madagdagan. Pa kwarta nga tos bangko pwede dugangan. Labi na nga ang tinuod nga simbahan gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot kana ra bagyong gahuma gigamit ra bagyo na sa mga kadagkuan sa iglesia. Buhat 16:4. Nawa na basahan ninyo Buhat 16:4. Ang mga kadagkuan kuno sa iglesia nagkatigom og nagkauyon og mga lagda nya ang ilang gikauyunan, ilang gipatuman sa ilang mga magtotoo. So ilang gipatuman sa ilang mga magtotoo. So to pa ilarang creation nga mga lagda. Ipatuman nganong mutuman ang mga sakop kay gitagaan sila authority. No? O bitaw nga kita pod para sa ato Diocese of Dipolog kung inig mag-meeting na Paris Pastoral Council ug unsay mahukman diha nga gikasabutan binding tang mga sakop mo to o bisag wala na sa Biblia. Pero siguroon pod nga sa mga maghimog mga lagda diha nga dili masupak ng gitudlo sa Biblia. Okay, mahimo man nga mahimo tag lagda nga bisag wala sa Biblia, dili ra pod masupak. Prasa nang atong mga veneration of saints kana mga pista nato ron sa mga santos. Panahon sa mga apostol wala kay makita ingon ana nga magpista-pista silang mga santos. Pero ato nang gihimo karon kay gitugtan tas Ginoo ana kay dili ra man pud masupak ng Biblia. Basta dili lang ipaka-Diyos ng mga santos. Kay ang Katoliko God malambuon ang iyang mga responses kay ang Iglesia God malambuon, no? Kristo man puy ga tudlo ana Juan 14:12 kinsa tong buot mo sunod kanako mo buhat sa akong gibuhat og mobuhat siya labaw paniini sa to pa dili supak si Kristo pagpalabaw basta dili lang masupak ang doktrina. Na karon unsa may masupak nga doktrina kon magpista tag mga santos para ma-venerate mapasidunggan sila. Dautan ba din ang magpasidungog? Ang dautan lang kung himuong Dios nato ng mga santos. Dili man na sila Dios. Suko na. Sampol ra gud katong si Pedro nga yukbuan siya, gisimba siya ni Cornelio. Nasabot man ni Pedro nga pagpaka-Diyos tong gihimo ni Cornelio. Mao nang gibadlong niya Cornelio. Mao na example sa gidili. Pero kung muluhod ta og santos nga pagtahod lang, veneration lang, dili na bawal. Mo na nga si Pablo ug Silas, giludhan atong tinugyanan sa karsel. Wala badlungan ni Pablo ug ni Silas ang tinugyanan sa karsel. Kay nasayod si Pablo ug Silas nga kadtong pagyukbo sa tinugyanan sa karsel, pagtahod lang o veneration lang, dili to pagpakadiyos, dili tanang pagluhod pagpakadiyos. Mo na magibuhat na mo mga Katoliko ron, luhod-luhod mi sa mga santos, isip pagtahod pero dili na pagpakadiyos. Si Juan manggaling, si David manggaling gisimba. Pero ang emphasis veneration dili tupong sa Dios, ha. Basahan ninyo King James Version English. Chatong teksto, ha. 1 Kronikas kapitulo 29 versikulo 20. Basahan ninyo, no.
First Chronicles chapter 29 verse 20. No, akong usbon 1 Kronikas kapitulo 29 bersikulo 20. Ang Dios kuno gisimba og ang hari nga si David. Sa King James, worship the Lord God and the King. Oh, natanawa. Ang Diyos gisimba og ang hari. King James version ha? Mo ni paborito atong higala natong pastor nga hubad sa Biblia, King James. Oh, sigurado ko nga mao ni hubad dito sa iyang Biblia. Nalabi na kong pattern na sa 1611 nga King James. Gingon, worship the Lord and the King. Oh, worship the Lord and the King. Gisimba kuno ang Dios ug ang hari. Oh, tanawa, si David gisimba. Unya unsa may exegesis nga Katoliko ana? Tupong ba ang emphasis ana nga sa dihang gisimba ang Dios ug si David parehas ba ang gibug-aton dili oy? Kay bawal na mahimong idolatry pod kung simbahon si David ingon nga Dios. Pero sa exegesis nga Katoliko, parang dili ma-idolatry. Kanang emphasis diha nga simba ngadto ni David ubos na dulya lang na atong itawag ana as Grego. Kay sa superlative degree ana man high, higher, highest. Di ba? So kang David nga pagsimba o pagyukbo kuan ra to iya dulya. Sato pa sa superlative degree high. Kay kanang higher ato man ang gihalad sa atong Mama Mary no, hyperdulya. Oh, higher. Then ang highest mo tong latria nga simba, Grego ana, latria meaning simba nga kinatasan para lamang sa Dios. So dili na siya tupong. Mao na nga sa ubang hubad siguro kanang inyong hubad karon gilahi-lahi parang dili masaypan pagsabot. Di ba? Nay mga hubad ron nga giingon lang diha nga ang Dios gisimba og ang hari giyukbuan. Pero kung buot na hunaon, parehas naman na ang hitso, ang dagway, ana, kay kung muyukbo ka, either luhod or muhapa, di ba? Oh. Pero ang gibug aton, dili parehas. Kay parehas na ang superlative degree nga, high, higher, highest. Dili na tupong, pero parehas sila high. Di ba? O, high. Dayon, higher. O parehas na high, pero dili parehas og gitason. Ang gihabugon. High, parehas lagi sa higher nga high, pero dili tupong kay mas taas tong higher. Then katong highest, high gihapon, pero kinatasan. Mao na, high, higher, highest, mao po nang yukbo. Mao nang yukbo, doon na nay superlative degree. Ha? Oh. O kanang simba, naapoy superlative degree. Oh, high, higher, highest. So, mao na, kanang kunong Kronikas 29:20 nga gisimba si David, ato nang ihay lang o dulya sa Grego, dili na siya kanang hayar, kay kanang hayar para na sa atong inahan, kay sa pamilya god mas dako ang ranggo sa inahan, pero mas labaw tong amahan o ang Dios. Mao na nga kinatasan ang sa Dios. O mao na nakuha ninyo mga tinahor nga tigpaminaw, mao ni pagtulon ang Katoliko. Kakayag sa pagtuong Katoliko. Wa man ko kabaluan ni sa una, mo nang biyaan unta na ko ning Katoliko. Kaya akong sabot sa una, mutuo mong ko ana mga gitudlo sa mga pastor ministro nga kung muluhod ko no ta ng mga santos. Nya atong gihimong guide ron kanang ilang larawan mo nang muluhod ta sa ilang larawan, pero ang atong gilodhan ang gilarawanan, dili mohunong sa larawan, dili pres pagano nga ang ilang pagyukbo mohunong das larawan. Okay. Oo. Guide lang ng larawan. Guide. Ang giyukbuan jud gilarawanan. Mao na nga sa ubang hubad ron kanang 1 Kronikas 29:20 gilahi-lahi para masabtan ba ang emphasis. Giingon lang dia gisimba ang Dios og ang hari giyukbuan. Pero parehas ra ba na iyukbo, pero mas taas lang tong mogamit kag pulong worship. Pero karon basin malibog mo mga tinahod nga tigpaminaw. Kay nahinumdum ko dunay toy pare nga gisaway niya ang CFD. Kay ang CFD paras nako ha, inani mong kog kuan tinudluan nga kanang simba mahimong gamito na to ng pulunga pagpasabot og veneration, dulya sa Grego. Mahimo sab nga hyperdulya kanang atong yukbo ni Mary. Mahimo sab nga latria nga simba nga alang lamang sa Dios.
Kay mo man yun ay old use anang pulong worship. Bisan pa sa King James Version, kanang karaang English, kanang King James. Ang gamit sa pulong worship niya, wala na magtumbok lang para sa Dios. Mahimong sa tao, mahimo na kana laging sa kuan. 1 Kronikas 29:20 nga si David gisimba. Giingon dia gisimba ang Dios ug si David. Simba ang gigamit nga pulong pagyukbo ngadto ni David. Di ba? Mao na nga old use anang word nga worship dili na nagtumbok sa usa lang, no? Mahimo nga kanang veneration gamit gihapon sa pulong worship, kanang hyperdulia, kanang special veneration para kang mamamiri, pwede gihapon gawion ng pulong worship. Then katong sa Dios samot o worship. Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Mo bitaw na nga sa German o sa Europe ba na, sa history sa ilang language, kanang moingon sila your honor. Niagi biya na sila og term gamiton nga your worship. Pero honor no? Your honor or your worship maura na. Muna nga katong pare ba nga nagsaway atong si Ifdi, niingon siya nga pataka lang ka diha nga kitang mga Katoliko wala tay pagtulunan nga gasimba tas mga santos. Mo din nang moingon din ng mga dili Katoliko na tanawa ning mga Katoliko nagsumpaki ang pare og si Ifdi. Kay ang pare niingon nga wala ta magsimba sa mga santos. Then niingon tong si Ifdi nga nagsimba pero veneration lang emphasis. So nagsumpaki ang pare og si Ifdi unsa may katinawan ana, no? Now nagkasumpaki ang pare og si Ifdi kung ang gipasabot sa pare nga kanang ang iyang nasabtan sa pulong worship usa ra ka buok katurang latria. Nga yun siya nga dili pwede gamiton ng pulong worship sa veneration. Iya ana, pero ang historical use anang pulong worship dili lang kay veneration ng gamit ana. Okay, so ang gipasabot sa pare actually sa iyang nasabtan wala ra magkasumpaki, kay ang gipasabot sa pare nga wala ta magsimba sa mga santos. Ang pasabot niya, kanang simba nga alang lamang sa Diyos, sa pa latria sa Grego, supreme worship that can be given only to God. Mo na gipasabot sa pare nga, wala ta magsimba ingon nga Diyos sa mga santos. Pero kanang worship nga nagpasabot og veneration, na ana, kanang sa King James lagi, basa ra mo na King James Version, bisan gani, si Daniel, gisimba ni Nabucodonosor. Daniel 2:46 mo na terminong gigamit sa King James. Si Daniel 2:46. Daniel 2:46. Si Daniel gisimba ni Nabucodonosor. Gisimba. Pero sa ubang hubar ron gilahi nila obeisance o kana basta kay something yukbo ra gihapon. Pero sa King James, si David yun gisimba. Lain po itong si David. Si Daniel 2:46, si Daniel gisimba ni Nabucodonosor. Naraba to'y kanang ribatal ang mga dili Katoliko ani. Maingon sila niya, tuod mo anang gibuhat ni Nabucodonosor. Pagano man na, sayop man siya ana. Tagad sa ayaw sa ingnang sayop. Kay dili biya tanang buhat sa usa ka pagano puro sayop. Nabiya po'y husto. Kay na mga pagano nga manggiloyon pod. Nya kanang pagka manggiloyon kinaiya man ng Kristiyanos. Dili but sabton nga ang usa ka pagano tanan niyang buhat puro sayop. Atong susihon kung sayop ba nang gihimo ni Nabucodonosor diha nga pagsimba ni Daniel. Na para namong mga Katoliko nga mo interpret ana nga gisimba si Daniel, wala masayop si Nabucodonosor diha nga naman. Kay kung basahon nimo ng bersikulo 47, giingon ni Nabucodonosor nga, Daniel, tinuod yun nga ang imong Dios mao ang Dios sa mga Dios. So atong masabot nga si Nabucodonosor nakaila sa Dios ni Daniel nga mao tong Dios sa langit. Wala magtuo si Nabucodonosor nga si Daniel mao'y Dios. Pero iyang gisimba si Daniel. Di ba? Sa ato pa, kadtong pagsimba ni Nabucodonosor ni Daniel, veneration lang. Pagtahod, pag-unor lang. Dili to pagpakadiyos. Kay kung pagpakadiyos pa,
Dili unta mo ingon si Nabucodonosor nga, Daniel, tinuod yun nga ang imong Diyos yun siya sa tanan. Muingon unta siya, Daniel, nisimba ko nimo kay Diyos po kanako, duha na mo katupong Diyos sa langit, duha na mong Diyos. Ana unta, mahimong ingno na to nga nasayop si Nabucodonosor sa iyang pagsimba ni Daniel kung nagtuo siya nga si Daniel Diyos pod niya, o Diyos nga tuas langit at tagalangit. Masayop ang pagsimba ni Nabucodonosor ni Daniel kung ang iyang pagsimba ni Daniel pagpaka-Diyos. Pero klaro man nga dili pagpaka-Diyos ang pagsimba ni Nabucodonosor ni Daniel, kay unsa may gipamulong ni Nabucodonosor mahitungod ni Daniel diya sa 47, no? Daniel 2:47, niingon man siya nga, Daniel, tinuod yun, believe you ko sa imong Diyos. Diyos yun siya sa tanan. Kay way makahimo anang iyang gihimo. Sa to pa, wala magtuo si Nabucodonosor nga Diyos si Daniel. Pero iyang gisimba. So kato, mo to'y sabto na to nga simba nga veneration. Nga sa superlative degree high. Dili highest. Kay katong highest na Diyos na to. Huwag ninyo. Okay. So mao na gatong pare nga niingon nga wa ta magsimba sa larawan, ambot pasabot sa simba rito kanang pagpakadios. Pero kung kanang simba nga veneration ang pasabot na ana kay galing lang ang termino lang ba, mo na nga ay mo kalibog anang paggamit sa pulong, musay mo ratag magkaingon nagkontradict maning pare og si FD. Si Veritas mo gamit magpulong simba sa veneration ang gipasabot. Na mugamit ko ana kay mo gina ang historical use sa pulong worship, wala na maglimite sa latria lang. Pero kung ang pare iyang limitahan ng paggamit sa pulong simba sa latria ra gyud, mo nang maingon siya nga sayop ming si FD. Depende lang sa bokabularyong gamiton ba. Kung moingon ng pare nga dili ta pwede mo gamit anang pulong simba nga veneration lang ang gipasabot. Kay naman po'y pare gud moingon nga simba gani Dios ra gyud na o veneration, mga santos, veneration ra gyud kuno pulong gamiton. Pero that is showing ignorance of historical use sa pulong worship. kanang paggamit anang pulong worship historically, pwede nang gamiton pagpasabot og veneration lang. Pagkadagang dabi na sa King James kay karaan kay ng English dia. Kay sa ubang hubad ron gipang-usog naman. Pero maora yukbo ra gyapon. Di ba? So, mao na mga dinahod nga tigpaminaw. Para sa rapor ana kanang pulong pray o ampo. Ang pag-ampo nga pagpakadiyos, gibawal na natong mga tao nga mag-ampo ta sa mga santos ingon nga Dios. Pero kung mag-ampo ta o mohangyo ta sa mga santos, sa ila ra pong mahimo, wala na ibawal. Kay sa Biblia, no, King James Version gihapon, basahan ninyo. Unang hari o First Kings, ikaduhang hari, Kapitulo 1, versikulo 13, no? 2 Kings chapter 1 verse 13. Si Elijah diha giyukbuan ito pagiludhan dayon giampuan. So na maampuan diay ng santos o balaang tao. Kay si Elijah giampuan man. Pero si Elijah wala siya ampue ingon nga Dios. Giampuan lang siya o gihangyo lang siya sa iya ra pong mahimo niadtong higayuna. Maura pod kaming mga Katoliko, wala may gaampo sa mga santos ingon nga Dios. Gaampo mi sa mga santos sa ila ra pong mahimo. Wala mi ingon nga San Vicente, Dios man ka, ipagawa sa imong gahom. Tagae mig sakyanan o tagae mig daghang kwarta, ipagawas imong gahom kay nagtuo mi nga Dios ka kana sayop na kay bawal lang magampo sa santos nga himuong Dios ang santos. Pero kung igo ra mi mo ingon nga San Vicente, iampo mo kami, dili na bawal, patabang lang tagampo. Anong bawal man na? Aniya basahon ko dire kanang mohangyo ta o moampo ta og tao, ha? Gihimo na ni ko Pablo kanang moampo og mga tao. Asa man na mabasa. Basahan ninyo ang 2 Corintos 5:20 King James Version gyapon sa English.
2 Corinto 5:20. Si Pablo gaampo sa mga tao. Iyang gihangyo ang mga tao ba nga kuan sila nga iampo pod ang ilang buhat. Oh. Dayon miingon siya nga naghangyo then ampo pagaling I pray you nga makig-uli unta mo sa Ginoo. Oh, ingon dia nga sa King James Version, I pray you nga unta makig-uli mo sa Ginoo. Basahan niyo 2 Corinto 5:20. Sa ubang hubad giingon ra nga naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Ginoo. Pero sa King James Version sa English, giingon jud I pray you. Nagampo kami kaninyo o naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Ginoo. Pwede na. Kay kinahanglan man gyud nga kadtong mga Kristiyano nga nalayo sa Ginoo kinahanglan makig-uli. So sakto ang pag-ampo ni Pablo ngadto sa mga tao o paghangyo sa mga tao. Pero kung maingon si Pablo nga taga Corinto, kay Dios man pud mo nang muhangyo o mag-ampo maninyo kay Dios man mo, kana dili pwede kay dili Dios ng tao. Nga ordinaryo. Gawas ni Kristo kay Diyos man siyang nagpagkatao. Okay. So, mao na. Pero, ang pag-ampo ni Pablo ngadto sa mga tao, iguro man nga gahangyo siya nga makig-uli sila sa Ginoo. Sakto ra. Kami mga Katoliko, ang among pag-ampo sa mga santos nga tunas langit, iguro man ming gapatabang og ampo nila. Unya, biblical man na. Kay, niingon ra ba atong higalang pastor sa Baptist, mingon siya nga, nabagoy mabasa sa Biblia nga mga apostol nag-ingog Mama Mary. No, dili mabasa sa Biblia sayop. Kay kini bitang magsangyaw ta sa radyo, wala man sa Biblia, dili man ni sayop. Unya na may example diri sa Biblia nga bisag si Pablo ni hangyo og mga tao. Lawa basahon ko diri 2 Tesalonica 3:1. 2 Tesalonica 3:1. Niingon si Pablo sa mga tiga Tesalonica. Sa katapusan mga igsuon, ikaduhang Tesalonica 3:1. Sa katapusan mga igsuon, iampo kami. Nagtudlo diri si Pablo og ditsuhanay sa Ginoo. Kung ang pagtulunan ni San Pablo, parehas pa ang mga dili Katoliko ron, bawal na mo sangpit-sangpit kag ubang tao, ani sayop si Pablo. Kay kining style ni Pablo diri Katoliko gyud. Muna may kog Katoliko ni Pablo nganon. Ang iyang doktrina, ang iyang practice Katoliko man. Kay kung ditsuhan na ragyos Ginoo nga dautan o dili maayo nang magpatabang taglaing tao nga parehas ra pud nato, sayop si Pablo. Kay ningon mi sa diri sa katapusan mga igsuon, iampo kami. Iampo nga ang mensahe sa Ginoo mukaylap dayon og pasidunggan sama sa nahitabo diha kaninyo. Iampo usab nga ilikhay kami sa Dios gikan sa mga bangis og daotang tao kay dili man ang tanan may pagtuo. Na kung dili pa ni Katoliko si Pablo, di mingon ta dili mi moampo ninyo kay wa moy mahimo ditsura mi sa Ginoo. Ingon ana magod. Unya na sa Santiago 5:16 ba na? Santiago 5:16, ang pag-ampo sa taong balaan dakog kahimuan. Sa to pa kung balaan ka nga pagkatao, maayo ka nga pagkatao kung mag-ampo ka, very effective. Pag-ampo sa taong balaan dakog kahimuan, mo nang musangpit mi ni Mama Mary. Kay nagtuoming tuwa na siya sa langit. Si Pablo mang ganin diri ni hangyo nga iampo sila ani mga tao sa Tesalonica nga may klaro ni nga santos ba gyud ni, di ba? Pero Mama Mary patay sigurado sinless good doktrinang Katoliko na full of grace na Lucas 1:28 matod pa sa anghel na di grabe kay pagkabalaan ni Santa Maria unya dili katabang si Maria sa langit. Okay. Nga mo patabang doy. Hindi tinuod nang dili to pwede makahangyog laing tao tungod lang kawas Biblia. Kung mao na nga basta was Biblia dili maayo na daghang mga born again ron. Bisag ka ng mga baptist siguro nga ilang hangyoon ilang pastor nga iampo pod sila.
Na giingnan mo na sa Biblia. Diretso po ana magid puno instruction sa Biblia na pag inampuay mo. Amo nang dili na bawal lagi ng doktrina sa Katoliko. Kay wa gi mabasa sa Biblia nga tungod lang kay ang mga apostol sa una wala pa nagsangpit-sangpit ni Mary. Siguro sa ilang panahon wala pa nila ma-feel nga si Santa Maria makatabang kung mag-ampo siya sa Ginoo. Pero na naman gali yung example na katong sa kasal sa Kana nga nakapataliwala si Mama Mary. So, pero wala lang dias Biblia nga na apil na sa mga apostol. Pero karon kay kuan naman ta daghan naman tang nasabtan mo na maingon to si Mama Mary epektibo man day nga kung maghangi siya sa iyang anak. Sa Dios amo nang modangop ta niya patabang ta niya gaampo. Bawal ba ko na sa Biblia? Uloy. Gawas kung ipaka-Diyos si Santa Maria, bawal na. Pero kung muhangi ta sa iyang mahimo, para diri sa mga technician diri sa DXDR, muhangi mi o muampo mi nila sa ilarang mahimo, pwede. Pero kung muhangi ko ni Dani ingon nga Diyos, bawal na, kay dili Diyos si Dani. Ha? Klaro anay ta. Wala na tayo igong panahon. Okay. Mga tinahod nga tigpaminaw, ay inyong kalimti no, na atay religious debate nga mo apila na tuon niya. Mga alauna, no? Atangin ninyo ang tema matuod nga iglesia. Ako mo ay affirmative side sa side sa Katoliko, then negative side sa Adventist katong higala na to sa Seventh-day Adventist. So atangin ninyo alauna sa hapon niya. Wala day kong panahon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad mong tulumanon. Silbert Donduyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side. Dani Luod og Expedito Ilumba og uban day sa atong manager nakita na to kaganina no, Edgar Dugumo. Okay, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR, Tatak RMN.